Usa sa mga tema karon sa atong mga pagbasa mao ang panag-abot sa limpyo ug sa hugaw, sa balaan ug sa mga makasasala. Dinhiron sa atong panagtigom kinsa may limpyo, taas ang kamot. Kinsa may hugaw, taas ang kamot. Naipipila. Dinhi sa atong panagtigom ron, kinsa man ang balaan, taas ang kamot. Kinsa may mga makasasala, taas ang kamot. Kanabitang manglimpyo mo sa inyong balay, nya sinaw na kaayo ang salog, may nakaipagkalimpyo, nya moabot deng imong anak nga porting lapok tiil kay gikan gadua didto, nya mo tamak-tamak unsa imong bation? Nya ikaw sad nga tan-aw nimo sa balay porting limpyuha, balay to sa mayor, balay to sa obispo, nya ikaw porting yung lapok sa imong tiil na pay mga tais baboy imong nayatakan, mo tama ka sa salog? Mao na siya. Mo na sa atong unang pagbasa, pagkakita ni propeta Isaías sa Ginoo, niingon siya, hugaw ko, hugaw ko. Di ko angayan nga mutan-aw nimo, di ko angayan nga musulti kay hugaw kay ang akong mga pulong, ikumparar sa presensya sa Ginoo nga labing balaan. Nya kining Ginoo nga nakita ni propeta Isaías, maorasan ning Ginoo ang ni Aron nakigtagbo nato. Gikono, lingi ay mong tupad ina hugaw ko ina kono ina. Sige na. Moangkon ka. Moingon ka, hugaw ko, di ko angayan nga mo atubang sa Ginoo karon kay hugaw ko. Ana mo? Wa man lagi nilingi. Sige na, ina, hugaw ko. Hugaw ko niya. Moingon sa na imong tupad, ako sad, hugaw sad ko. Gikan kong namakak, gikan kong nanglibak, gikan kong nasuko, gikan ko nga naghunahunag laway, gikan ko sa pagpaningil atong utang niya gisinghagan ako, gikan kong namalikas, gikan kong nakitinukhangay sa kong uyab, gikan kong nagtan-aw porn, gikan kong nagmasturbate, gikan ko unsa pa nang imong mga hugaw ro nato ba nga wa makit-i sa imong tupad, pero nakit-an sa Ginoo nga labing gamhanan. Mo na nga ni angkon si Isaías, hugaw ko. Nya pag-ingon niyang hugaw ko, doon na dayoy nilupad nga kirubin gada og baga nga kayo, pahid siyang baba. Ningon din kirubin, limpyo na ka, gilimpyuhan ka sa Ginoo. Porte niyang pasalamat, niya nitingog dayong Ginoo, kinsa may akong ipadala? Ingon siya, ako Ginoo, sugo ako. Igkahinumdom nato nga hugaw ta, pero gihimo tas Ginoong angayan nga musimba karon, angayan nga mukalawat niya. Pasabot ana ang Ginoo milimpyo nato. Mabitan nang naiuban maingon padir, diri lang gyud sa akong baba ihungit ang hostiyas, aylas kamot kay hugaw akong kamot, nako kana imong baba limpyo day. Naiuban ingon ana nga di ko angayan nga mudawat ni Kristo sa akong kamot, nya sa imong kasing-kasing angayan ka. Muna kung di ka angayan sa imong kamot, di sad ka angayan sa imong baba, di sad ka angayan sa imong kasing-kasing. Apan ang mapaubsanon nga tawo nga moangkon nga ako purti gid nako kahuyang, purti nako kahugaw, ang Ginoo malipay kay ana ug iya dayon tang limpyuhan pinaagi niining mga sakramento. Kanang 7 ka sakramento diha mo nay gamitos Ginoo paglimpyo nato. Nya ayaw na pag-ingong hugaw ka. Ang imong kamot hugaw, ang imong baba mo limpyo, ayaw. Di na pwede masiparit ang kamot sa baba. Di sad pwede masiparit ang baba sa kasing-kasing. No. Mo na siya. Mo na si San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa, ingon siya, daghan mang gipakitaan sa Ginoo. Pagkahuman niyag kamatay, nabanhaw siya, mipakita siya sa daghan kay mga tinun-an niya, gani karon buhi pang uban. Nya sa katapusan, mipakita siya nako
Ako ang labing dili angayan niyang pakitaan, kay akong gilutos o gipatay ang gasunod niya nga mga katawhan. Ako usa ka mamumuno. Pero matud pang San Pablo, gihimo siyang angayan sa Ginoo. Paghimo Diyos Ginoo niyang angayan, matud pa niya, naghago kog maayo labaw sa gibuhat sa uban. Kay isip akong sukli sa paghimos Ginoo na kong angayan, bisag dili ko angayan. Kamong mga bana, in kaso lang ba, hunahuna lang ko rin, imagine lang, gikan kang nakigdog sa imong kabit, or gikan kang nakigdog sa usa ka prostitute nga imong gitagaag kwarta. Iniguli ni mos inyo, ang imong asawa nga buutan kaayo, wa gyud manglaki, faithful kay nimo, muhilak lang bisag nasakitan sa imong mga bisyo. Ganahan ka mo gakos-gakos niya? Relax ka nga mutupad niya higda? Hoy, nga ba na? Tubag. O wa mo magbuhat ani, imagine ako, no? Ug ako sa gikan sa kus akong uyab, gabi porti na mong tinukhangay. Relax ko nga mumisa karon. Dili gyud. Dili oy. Wa ko'y kolekta ikaugma. Pero magpabaga ko snaong, magpakaron ingnon ko, it's show time. Mo na yaw ko dire, para lang kolekta. Kaya ako na sang idatong dito sa akong dulog-dulugan igsunod si mana. Unsa may resulta? Matod pa ni Hesus, panagat mog mga tao. Daghan kay kuha ang mga apostoles sa dihang ilang gipaubos ang ilang kaugalingon og nisugot sila sa sugo ni Hesus. Daghan kay sila nakuhang isda, hapit na malunod ang sakayan. Bisan gani nga patibok gabiing pangisda, wagi sila nakuha. Nya pagkakita nila ato ni ingon ni San Pedro, Ginoo palayo nako, makasasala ko. Ginoo man di ka. Ayaw na lagduol nako kay makasasala ko. Ingon si Jesus, ayaw na diya. Tudloan ta mo bi unsaon pagpanagat og tao. Pasabot og daghan kay tagsa nya ato ginang panggaon ang atong sala, wa tay makuha nga mga tao. Di ta kapanagat og mga tao. Bisan mismos imong anak, dili ka makapakita niya Ginoo kung ikaw na ay yawa nga imong gihuptan sa imong kasing-kasing. Sige, lingian na imong tupad. Ing na Diyos nun ka? Ing na kano? Ing na Diyos nun ka? Sige na. Congratulations. Ilhan man na nimong Diyos nun, daghan kay nagmakuha. Pasabot, daghan ba ang mga usab ng mga tao? Daghan ang makonvert, daghan ang makakitag Ginoo. Kamong mga ginikanan, musta man ninyo mga anak, nakakitag Ginoo? Tungod ninyo, nakakitag Ginoo? O nakakitag cellphone? Nya diha sa cellphone, nakakitag mga games, nakakita og mga porn, nakakita og mga violence. Basig mo na inyong ipakita ro sa inyong mga anak. Palitan nyo ng cellphone, ganindot kayo, internet, connection, wifi, tibing porting dagkua, adto nila makita dito ang ilang mga games nga kanamurag violente kayo, binungkagay sa maging harian, alab ako gilabaw, nya humadayon og mapildi, pisti, oy atay, oy, siging balikas, samtang gadua. Basig mo na inyong gihatag ron. Nya kamo sa dito, sige sang text, sige sang tawag-tawag. Ang uban pa gani mga inahan, dadon pag ilang anak, mag-TikTok taday, TikTok sa dito. Mao na nakita nila ron, nya ang Ginoo, nakitaan pa kanila. Panagat og mga tao. Unsaon man pagpanagat og mga tao? Matod pa sa atong tubag sa Salmo, mustigi atong tubag. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdaig o Ginoo. Ang anghel baya, wa ra dito sa langit, niabi tay daghang anghel dinhi. Anghel nga magbalantay. Nya ang lain sang mga anghel kanang imong tupad. Anghel na. Oh, adi mo to?
Sige no, lingi ay na. You are my angel. Sige. Sige na. Labaw na ng inyong ipanagkugos, kanang gikugos ninyo, anghel pagina. Oh, tinuod gyud ng anghel, way sala. Ang kuyaw, kung di na ta magdaig sa Ginoo, kanang imong tupad, makakita na nagdemonyo. Di na na mahimong anghel sa Ginoo, mahimo na ng anghel sa demonyo, gitawag og fallen angels. Bili bitaw ko sa usa ka pamilya nga ang iyang usa ka anak nahimong kaning sana manuyupay, ang usa sad nakapaanak wa magpakasal, ang usa sa didto sige sag homosexual relationship, ang usa di mosimba, usa sugarol kayo. Pero ang mamagpapa, nahigugma ra gid nilang tanan, igo ra gyung muto ang luha. Hain kami masayo pader, nga sige man ta migampo, sige mamigsimba, gihigugma man ninamo mga bataa, hain kami nasayop. Unsa may akong tubag? Aw kamo patoy pangutanon ba unsa man yung itubag? Wa sila kuno mag premarital sex sa ilang pagminyo. Nagpakasal gid sila, milain gid sila puyo, sige gid sila rosaryo kada gabi, simba pa gid kada Domingo, aktibo pa gid sa simbahan, pero mao ni nahitabo sila mga anak niya. Og pangutanon mo, hain kami masayop, beka mo kuno itubag, unsaon ninyo pagtubag? Nasayop sila wa? Na sila sayop wa? Aw na tingali. Ingon dahil ko nila, tinuod yun, nga magrosaryo mo kada adlaw. Sus, padir, amo ginang gibuhat. Tinuod yun, nga mo simbagin mo. Simbagin mi padir. Wa mo magsigig yaw-yaw sa inyong mga anak. Wa yun padir. Wa na ninyo kusia, latusa, ana. Wa yun padir. Wa yun na, katilaw kusi ng mga bataa. Ana. Yan ako, niya. Nagsigi mo o ka na ganing sana paduol nila unya sulti sa pulong sa Ginoo diha nila. Isa ka na kung I love you pader, ali nanak, anak kaon na, anak ali langga kaon. Nako nya inig suyop nga, suyop na langga. Aw dili wa nya anak. Nya ningon dayon ko, aw buutan gid imong tinud-anay. So karon pasalamat mong naamoy anak nga napaangkan og mipaangkan, naghomosexual og misuyop, pasalamat mo. Ngano man tungod kay mauna ni ang higayon nga managat na mog mga tao. Dili pa na uwahi ang tanan. Hugaw kay daron sila. Kamo mo'y magda sa kalayo og sa sabon nga molimpyo nila. Ayaw mo pangutanag unsay inyong sayop. Pangutana mo unsay inyong misyon kada adlaw. Nya ingon sila unsa man padir, nako dad-a ang Ginoo ngadto nila sa matag usa nila. Kun mosuyop sila, apungi nga magsuyop. Samtang nagampo kas Ginoo. Sa di lang mi mo apil og suyop, nako ayaw lang. Pag mi suyop. Kanang kuan lang, apungi ba nga pasabot madawat nimo siya isip manuyupay, mapasaylo nimo siya isip manuyupay, ana. Nya kanang imong anak nga nag-homosexual, ala, sikite, higugmaa, hastang iyang katipon. Unya, moingon din sila ma, okay ra ni, siya makapa-impierno ginaday. Isulti gyud ang pulong sa Ginoo, kamong duha, pulos mo babay, maimpierno gyud mo ana. Pero ako gusto kong malangit mo nang dad-on ako ang akong gugma ninyong duha. Ana. O di ba? Pero kamo maimpierno gyud mo inyo nang padayonon. Pero don't worry, it cannot change my love for you. Ana nya kanang imong anak nga nakapaanak. Ana nya wa gyud pangasawa. Higugma lang yapon aron manganak na sa nang laing babae. Pero ingna gid siya, ako dong nahigugma gyud ko nimo, naluoy ko nimo, nya mao na nga mosulti lang gyud ko nimo tinuod, padong gyud ka anis impierno. Nya ni ako
aron unta muhatag nimo sa kabag-uhas kinabuhi. Dili pagyud uwahi ang tanan. Ana, mao nay nahitabong San Pablo, gipadul-an siya ni Kristo, gipadul-an siya sa mga apostoles, di sa gipamatay niya ang pipila ni paduol gyud sila si kadto si Esteban, sila si sa patunguban ni paduol wa magyaw-yaw kay ngato gong tumong usbon man day nato, di na pwede oy, padul ilang nga naman kay ang mulimpyo nato dili kita, kung dili ang Ginoo, dad-a lang ang Ginoo ngadto paduol ni anang maong tao. Karon ko na be, nanamoy Ginoo ron. Sige, dad-a. Nya unsa may timailhan nga namoy Ginoo? Una, kusog na kay mong muhigugmas makasasala. Mo na ingos Kristo, panagat na mong mga tao. Kinsa man yung mga tao nga panagatunon, kana mga tao nga makasasala. Ana, kuno lingi anay mong tupad. Lingi ba? Ana, nya hagda siya ina managata, igumana managata ron. Managata. Ang pasabot, ayaw na mo pagsigi og kasuko, ayaw na mo pamugos nga mag-usab gid ang tao, pamugos hinuon mo nga ang imong kasing-kasing mo padayog higugma ning klasehas tao. Pugsa imong kasing-kasing nga di na jud ka makayaw-yaw niya, din ka makapamalikas, magsige lang kag higugma, magsige ka og pasaylo. Kaysa pagbuhat nimo ani, mag-anam og kaduol si Kristo ngadto nila, sama atong baga nga gida sa kirubin, sama usab sa tubig nga nakapawagtang sa sala ni San Pablo, sama usab ni Kristo nga mipaduol dito sa baybayon, nakasinati ang mga apostoles og presensyas Ginoo. Nya ang sunod ana, imo atong buhaton, biyaan nato ang tanan. Biyae gid ang tanan, kanang imong kwarta, kanang imong balay, tanan biyae gid na, aron dili ka mahinogon ana, kay kawaton man gid sa imong anak nga manuyupay. Nya inigkawat anang imong kwarta og di na nimo biyaan, magyaw-yaw man kaniya, ikam panuwaya ka, ikapay kasigsud, padakop ti kambuanga karon. Ako pay paningkamot diri, nya sige kag kawat dinhi, mora gid na imong mabuhat. Kay nahigugma man kas kwarta. Pero og wa ka mahigugma, nahigugma kasi imong anak manuyopay, inigkawat niya, moingon ka, paigo ra to dong. Sa unsa man may, nawa man ko diring 500, paigo ra to nimo, kay mangutang ko para akong punan. Ana, isa kanong mangutang man kamay, sa wa na tay palit bugas. Ana, hangtod tong imong anak moingon, buang kinimbisyuha, sigsuyop, wa na hinon mi bugas noon, luuya sang mamag papa. Sa sunod ana, siya, imbis tulo yang suyopon, usa na lang, isa ka usa lang kung suyop, mahal kay katulo da. Ana, maganaman nam to, hangto dyan makaingon to siya, wa man giniayo ning bisyuha. Ini kadagwayan ana, mga siguro, mga 5 katuig ang mulabay. Wa na gina sa suyopon. No. Kay priso naman siya. Ano sa prisuhan? Dakpan man yun. Nya sige man lang yapon kang atog atiman. O di makaamgon na, ilakilak po na dito. Salamat yun guys, inyong pagpangga. Mulaya lang ko diri magbag-o na yun ko. Sa hinaot po, dong. Laya din na sunod tuig. Wa na, buta na kayo nastanan. Mao panay mo, imbitaran ng iyang mga silingan, ay namog suyop ba kay looy kaya itong ginikanan eh. Nya diha sa kuagi anang bisyuha una, magbag-o na ta. Maingon tayo ng kanon, diha man diri kuan siya. Last na lang ni. No. Di pero di sa tingay din agyod. Kung malimpyo na, din agyod. Mobiya na gina. Nya mao na siya ang atong misyon karong panahon na, dili ang pagsigig away. Ana, pareha bitaw atong gahapon ni dugang na sa request og sin. Ana ba nakoy wa naman, wa nay. Na kung ano kang nang request ni sila, mga upat man tigto kabok, ngano nang request ka ni sila? Nako kani klaro kay ni nakakita ni mga silingan nga nagpas-an og sin. Kaysa una gisuroy mo to sila tanan, wa man gid mosuwat. Ana. Ngano man, wa ting tumutoy sa ato o mamuana, hatag ka ng pariag sin, daghan na to.
Karon na naman sugod na mag-deliver ato mga sin ngadtong hapon ato naging adlaw. Nanay na nagpasa sa tinuod ay na request sa tabi. Musina mo na siya. Pasabot makadawat na kita grasya gikas Ginoo, musina mo na. Abra karon no. Wa ginabalit kay natog slot, jutay pa kayo. Pero kutob sa makapaambit, pareha na ron katong nitawag na ko to niaging adlaw nga matod pa niya. Grabiha pader, ako wa jud ko hatag-hatag ani imong slot. Dugay na kay ko na. Usay magkatawa pa ko nimo sikag baligyag slot. Pero gisuwayan na kong kausap pader atong niaging buwan, atong niaging tuig December. Basta nindutas akong gibati, palitas ako atong usang buwan pader. Karon pader, palitas ko. Nako, nindutas ko siya. Nah, karon pader, luha-luha gini akong mata pader, naminaw ko nimo kay di jud ko katuo nga manggihatago naman kay ko karon. Ana ba? Nako, sige, permanentihan. Pila masad ka slot imong palit isa. Mga usa ra gud pader. Usa lang ba? Tanawa, di ba nga to? Last day ra baron sa atong Heavenly Joy. Karon, last day ron karon ba? 5,000 atong gipamaligya, nahalina na tag 4,263. 737 na lay kuang. Last day ron ha, tiwasan lang ninyo, 737. Nya mo focus na tas kapilinya sugod karon. Tag 300 ra man ni per slot. 737 ihatag na kong final report ini ka Miyerkules og nahalin ba ni tanan or wa mahalin tanan. Anyway, para ni sa atong dinhing decorations sa atong simbahan o para sa atong ipakaon dito sa prisuhan kada buwan kausa. Nindot kay nas tanan, no? Nya nga ato sang kapilinya ato man ni siyang gamiton karong Abril 4, suwaya na to hurot nig palit karong kana ganing February 28 karong buwana. Palit lang mo maayo, tag 1,000 man ni per slot MMHD. Ang atong halin 597 slots pa, napay 9,403 slots. Sige, pamalit na mo, hurot dayon niya. Bitaw, kini usa lang ni ka opportunity aron makasinati ta sa presensya sa Ginoo, pero at the end biyaan ra gid ni nato tanan. Karon nindot niya tong simbahan, biyaan ra gid ni nato dinhi kay mga matay ra gid ta. Nya sa dip-a mo mamiya dinhi aron mamatay, muuna kog biya ninyo. Okay, i-transfer man gyud ko few years from now. Malipay lang sa kumang tanaw, naabli na diya sa tubangan, ang kanang balay ato na sa nang nabayran, ato na dihang himuong dakong plaza. Ang diris kilid atong giabangang yuta ato na nang gipreparar para sa atong pista na nagiabonohan na diha, limpyo na kayo. Pwede na mo ilubong diha. Nya ngano man nga nanindot maning palibot tungod ni sa mga tao nga gitandog sa Ginoo og malipayo na karon nga mohatag. Gusto mong malipay sa inyong kwarta, ihatag sa simbahan. Pero gusto gani mong mag-uol sa inyong kwarta, pag negosyo mo maayo, pagpalinding mo, anha gid mag-abot inyong kilay, anha gid mo bugat inyong kasing-kasing, patubuan nagmay inyong kwarta ay gid mong panghatag, anha gid mo bugat inyong kasing-kasing. Isigi nag-donate dinhi sa malipayon nga pag-donate, makakuha gid mo daghan og kalipay nga way katapusan, manindog tang tanan.